Cebuana actress Kim Chu, Chris Aquino ug Claudine Barreto mag-uban-uban sa usa ka movie si Luis Romano sa Showbiz Chica. I-confirmar ni Chris Aquino nga mag-uban sila ni Kim Chu ug Claudine Barreto sa usa ka movie. Si Aquino Chu ug Barreto mag-uban sa salida nga The Etiquette for Mistresses ubo sa direksyon ni Chita Ronyo. Matod pa si Queen of All Media nga duha ka movie projects ang musuway sa iyang katakos isip actress. Sa ikaduha nga movie, magkauban sa niini si Quezon City Mayor Herbert Bautista nga ubo sa direksyon ni Antoinette Haudone. Matod ni Aquino nga misagot siya sa duha ka movies kay nasayod siya nga mahanay ra ang tanan. Kahinumdumang si Aquino ug Barreto daan ang nag-uban sa horror movie nga Sukob ni adtong 2006. Alang sa Showbiz Chica, Luis Romano.